Ayan. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Ada nga nakasali. Sapa po. Ayan. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay na po. Pipintas lagi nagkakasinsin ay oh. Tagag pipintas dan milat-milat pulbuda. Babaam. Habang kaya pa. Wow, bongga. Dagi-dagi tugtog kay nila behind the darkness. Naka-oray ng tilawag. Habang kaya pa. Wow, bongga. Dagi-dagi tugtog kay nila behind the darkness. Naka-oray ng tilawag. Vice na disco light na to. Yan. Sangka pa. Sige. Asan na po sila mabalayan natin? Ayan na, natibot. Sige na po, dyan na po sa balayan. Ikot-ikot po, ikot. Pasok po, pasok. Kaya tayo magbaling nga tugtog ka lang. Tayo dagiti tugtog ka lang. Yan na kami makita nga tugtog ka lang. Blackout talaga. Tapok katan na eh, tapok. Tapok. Talaga nga pinatapok dan. Ako yung si Madaran, tapok talaga, oh. Sige. Nagtapok na pa.
line. Nagpudot. La. Sige, the muse da. Yan po kanilang muse. Kaya hindi na pwede. Sige, kayo po ang muse nila. Okay, no. Hindi na ako pwede. Sige. Meron pa. Ang mga kusinera po namin, sayawan na. Ay, babayan eh. Ay, tayo na lang. Magpasaya. Opo. Sige. Sige tayo mga